singing, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. What's up mga kak? Ginagawa mo. Balik play. What's up mga Kajo ka-TV? Para madlawa na ako'y mag-unboxing na sa giyatag ni Bibi nga unsa nila? Surprise ni? Sige guys, so wala kong prank ba ni or kung basta excited ko ni iyang gi-order pero sa kuwan doon is sa Lazada. Sorry. Atong kuwan guys, kuwan tanaw to kung sa gisuludan ni. So ato lang sudan guys. Unsa ni Bibi? Unsa ni ba? Bibi, unsa ni? Unsa ni ba? Unsa ni? Pagdalin na. Dali ba? Ay, wala ko na. Wala na ako nag... Unsa ni? Ano, excited ko. Oh my God! So guys, so ayan na to guys. Walay. Wala kay. Kaya na may kuwan, natag Bibi. Hindi ka na Lazada. So guys, wala ka malok mo. So, Bibi. Ang buti. So guys, natay kuwan guys. Thank you, Bibi. So guys, napa siya plastic naman sila plastic. Sa isa ko ni may wagang kahon. Naong gigta na. Igta mo ni mo, Bibi. Kung saan may igta na ko ni mo. Igot ng kring-kring. So, pila na siya ang pounds. So guys, marang pang siya, pang exercise. Kato na sa kwan, Facebook nga ads. And then, kani. So guys, so ayan ako guys. Mga ba ni Bibi? So ayan ako. Parang saan eh? Sa tiil na siya. Sa tiil ni. So guys, dagan siya gamit guys eh. Kani kay para kuha na sila, para nato, para hindi bayar na. Kahilap. Ayun. Unong ba na, di? Or gahi or sakto ra? Kumo kayo? Or basin, kuan ba? Arab ito sa tunga. Tunga sa each color ba? Dili. Oo, sakto Bibi. Kay para maupat-upat, di ba? Oo. Kay para bugat. Ana din eh. Guys, sorry guys ha. Sayop ta.
Oh, ara guys. May mga Ana, gahi na. Mo, kung boot mo yun. Sira. Okay na? Oh, ara sa guys. Ara pa yung granada. Napa na siya sa tiil. Tara, asa na? Asa man mo dako ni mo na. Sa diri siya guys. Sa muscle. Oh, diri guys sa atong box guys. Nya mag-exercise tani no. Sakita. Okay guys. Bye guys. Thank you. Kilap. Welcome. So, please don't forget to Like and subscribe guys sa among channel, Kajo TV. bye. Bye guys.